Kap may buntag kap no, so live ta kap sa Miso Radio 7.5 FM. Kap, una sa tanan no, unsa imong gibati karon aning gipahigayong groundbreaking and capsule laying ceremony alang sa paghatag ning multipurpose building no sa inyong barangay dinhi sa Mati, Claveria. Una-una, may buntagan tanan ingon man sa itong sabi nga tigpaminawan sa atong 87.5 FM. Ako gibati personal no, dako kay kalipay kay kining yatag nga building dili sa mong barangay. Dako kaning kitabang dili sa moa karon ang makiter ang katawan nga mutaho dili sa among barangay. So kap unsaon man ninyo di ang two-story man nino nga multipurpose building kap? Naka-initial na gisgot ang konseyo kining abot siguro sa panahon magsabbitan kami og solusyon na siguro mo na mo nga bago nga barangay hall kay gitanaw na mo sa porma sa mong barangay sa mong building dako man siya diin makakita siya sa mga bisita na mo sa among barangay. No, so nalakpitan pud kap no ni Committee sa Infrastructure ni Kagawad Jan Akaw Kapitan no nga kanang health center pud daw siya. So unsa man gini siya Kapitan? Kini amo kining pagasudgutan ay sutisgutan diya sa konseyo kay siguro matag kami proposal no pasa kami og solusyon nga kung pwede mahimo na mo siya barangay hall kay ang kasantangan namo karon nga barangay hall mo pagahimo barangay health center kay kining bag-ong building man gud nga gitanyag diri ka namo gikan sa buhatan ni Congressman Bambi sa among lantaw mas dako gud siya tapos mas daghan mig makiter nga mga bisita kung aduna may mga dinapit nga maabot nga mga bisita dinhi sa among barangay. Okay. So sa hisgutanan pud nga health center Kapitan no unsa man pud ang mga serbisyo Kapitan nga itunol ngadto sa katawhan? Kung isgutan na to ang health center no palawas ang gagitabo man gud mo sa diri sa barangay full support kami gatag sa serbisyong palawas apan ang usa ka challenge diri kanamo kay wala na tapok among barangay hall wala na usa sa among health center mo kana nga among gilantaw lugar nga kining umaabot nga building depende kung unsa ang uyunan sa konseyo iagi man na nato og consultation kung asa yun no kung asa ang consumption sa barangay health center kining bag-o ba nga building or kining existing na nga barangay hall kay sa among lantaw kung amo nang mausa na po ang serbisyo nga mga tunol sa katawan diin mas makasave na po noon sila sa ilang mga pamilya tuyo sa barangay hall na nadi ang buhatan sa atong punong barangay ingon man kung napod sila tuyo sa barangay health center mausa na po dayon. So kap no basin aduna kay mensahe sa mga nagpaluyo sa mga proyekto kap para mahatag katumanan ang inyong hangyo no dani sa barangay Mati. Unang-una no usabon ko ako nagpasalamat no sa atong alandong nga kongresista din itagaan kita sa proyekto nga kistanan katabang dili sa mong barangay. Kami nang inaot nga dili lang uta diri taman ang paghatag sa bayong serbisyo diri sa mong barangay pagtunol sa mga proyekto programa diri sa mong barangay kun dili hantod sa partnership diin atungo nga kini nga pangitabo diri sa mong barangay nga pagtunol sa proyekto sinugdanan lamang kini sa administrasyon ni kongresista Bambi Mano sa administrasyon sa akong panahon. Daghang kayong salamat Kapitan Armand. Daghang salamat po ma'am may buntag ato.